15 na sa 45 ka mga public elementary ug high school sa dakbayan sa Mandaue ang pasado na sa joint validation team aron makapahigayon na sa limited face-to-face classes. Siluan mayroon din na sa report. Nakapahigayo na og pakisusi ang Joint Validation Team nga gilangkuban sa Emergency Operations Center, Mandaue City Health Office ug sa Department of Education. Matod ni Attorney Marinel Oro, Information Officer sa DepEd Mandaue City Schools Division, rekomendasyon sa Joint Validation Team ang pagbutang og dugang mga marker ug signages sa mga public schools isip rekisito sa pagpangandam na sa limited face-to-face classes. Atong gisuroy ang atong mga public schools diri sa Schools Division sa Mandaue City. Gitanaw na to kung ready na ba gyud sila sa ato ang face-to-face classes. Sa 45 ka mga public elementary ug high school, 15 niini ang nahataga na og pagtugot sa Joint Validation Team aron makapahigayon sa face-to-face classes. Sa 15, siyam niini ang high school samtang siyam ang elementary. Usa sa high school, mao ang Mandaue City Central Special Education School. Naandam ng daan ang mga classroom. Ang mga lingkuranan, gidistansya ng daan alang sa face-to-face classes. Nagpaabot na lang sila sa safety seals gikan sa DepEd Regional Office. Sa 15 karon natay na-identify nga 6 nga kanang high school and then 9 ka elementary nga posible nga magsugod na sila sa ilahang face-to-face. Uban ni Philip Patricio, og Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.